Mga kasama, sudunga og paminawag maayo ninyo ang kasaysayan sa kinabuhi sa usa ka senior citizen kansa kining nabulit sa utang kauban ang iyang kaugalingong pamilya nga diin nahimong miserable ang ilang kinabuhi. Paminawan ninyo kung giunsa pag-usab ang ilang kinabuhi pinaagi sa pulong sa Ginoo. Gumikan sa kawadon, naningkamot ang pagtiayong tubalado, aron buhion ang 7 ka mga anak, samtang nalimuyo isip usa ka pamilya sa Malungon, Sarangani Province. Ang asawa nga si Candelaria Tubalado, nga mas labing nailhan nga sinang kading sa iyang mga silingan, bisan unsa na lamang nga diskartes panginabuhi sa mas gidagmay nga negosyo ug kalakip nga niabag ang iyang kapikas sa kinabuhi sa pagpangumpra og mga binuhing baboy. Buti pa sa buti mo ng kading kuan ka kaniadto kanang naa na gyud sa imuhang kanang pangutok ang usa ka kanabang panjod negosyante. Magnegosyo gyud mi mao Mao gyud gyud ako. akong hilig. Oo. Negosyo gyud. Negosyo gyud. Unsang negosyohan tong nga imuhang kuan gisudlan kaniadto? Daghan. Oh, una-una ato saging nya Saging. tapos gisudlan jud tanan mga magluto-lutog mga kakanin even mga kanang harina good moog pilipit ana sa baryo niya pagkahuman ato na kuana kanang murag gibiyaan na to na mga negosyo nagkuan nami nagsari-sari store Nagsari-sari. nya napod mi mga buy and sell ana mga bulad So dako-dako na o dako-dako na kay nakakapital naman mao gani Dako income, dako pud ang dako kapital. pud kapital. Apan kun ang negosyo nga walay paigong kapital, mapugos kagayon nga manghulam kun mangutang aron isustinir sa imong panginabuhi aron mao imong isuporta sa panginahanglan sa pamilya ilabi na sa mga kabataan nga nagtungha. Dinhi nasukod ang kalbaryo ni Nang Kading sa dihang napulit na siya sa utang ug dili na niya kayang bayaran ang gitubo sa iyang hulam pananglitan sa bangko rason nga napugos kini sa paglayas sa ilang gipuy-an. Gikan sa Malungon, Sarangani Province, nanimpalat si Nang Kading sa General Santos City aron atubangon ang laing hagit sa iyang kinabuhi isip usa ka trabahante sa pabrikas kaning sa Datyangas. So dako na kag-income, buti pa sabot dako-dako na pud ang imong kapital nga kinahanglan para masustenir nimo ang imong negosyo ng kading. Okay. So karon ko sinitabo. Ato nga time na nakautang mi tapos tan-aw na ko sa akong tindahan na kanang murag dili na jud siya igo nga ibayad ba. Murag mao to na nakauna ako biya sa amo gibiyaan ako among tindahan. Bisan na apay sulod among tindahan gibiyaan na nako kay sa akong paminaw murag dili na jud siya makabayad ba nya mo to ni adto kog jinsan. Nang-apply kog trabaho didto Kutong sa makakita sa ako, mo naalagi ka diri Nandako man imong tindahan nga gibiyaan nimo. Wala lang ko magtubag sa ilahan. Basta akong gusto na manarbaho na lang ko. Okay. Asa man day kagikag kapital ni adto? Unsang Nanguta. kinsa man to mga giutangan day nimo ng kading? Katong Manong kinahanglan man nimo nga mulayas ka? apil na lang miglon. Madto ka sa Jensan, yaan nimo ang inyong barangay, katiin to adito ang imong negosyo. Biyaan ako Bisa kay man dito imong mga nautangan? yung mga sa kuan man to. Anong sa bangko niya tapos Loan yun sa bangko. loan jud siya. Daghan mi ato nga nag-utang pero nakabayad ko ato mga kapito ko nakabayad. Sobra na to akong nautang sa akong gibayad pero kabalo ka ba sa ana basta bangko interest dagko jud na siya interest. Nagpadayon sa pagpanimpalad si Nang Kading hantod nga gipaligya sa iyang pana ang ilang balay sa Malungon ug gibalhin ang tibuok niyang panay sa General Santos City. Gikan sa General Santos City, nadugay nilahos ang pamilya ni Nang Kading sa siyudad sa Davao ug nagpadayon sa ginagbay nga negosyo ug mga seafoods.
Wala mausap ang kahimtang sa negosyo ni nang Kading, bisan pa man dinhi na siya sa syudad sa Davao, tungod kay napulit gihapon kini sa pagpabutang ug nisamot kadimalas kay giubanan sa magtiayon sa bisyo sama sa sugal ug inom. Ang akong kinabuhi, napuno na sa kalawayan. Grabe ang gibuhat sa yawa sa akong kinabuhi na even na mamatay sa among silingan, malipay ko kay magbuntag kong sugal. Akong bana, palahubog man kaayo atong nga time una niya. O sige mig-away kay kwarta, sige na kwarta, grabe, sige na kwarta ra jud. Aduna pa ba kahay paglaom ang pamilya ni nang Kading na makalingkawas sa magkagabos sa utang? Ang Dios adunay plano sa matag usa ka nato, sama ni nang Kading nga nakahimamat ug usa ka pastora nga mipabati kaniya sa pulong sa Ginoo. Gumikan sa kagamhanan sa pulong, dinhi nagsugod ang tanang kausaban sa kinabuhi ni nang Kading, ingon sa iyang banay, di nakabaton og kagawasan sa utang. Niko nga, nangay ko sa Ginoo na, Lord, makagawas ko ani, dili na ko ani mangutang jud. Kanang tabangi ko, Lord, niya na ko nga, makalingkawas ko ani nga, gapo sa utang nga, grabe jud. Ginahinayan ako, undang ang pag-loan sa kuan, kay ang among manager, sige nag-ingon nga, kanang loan na ka, kay kuan na, wala, kanang manaman ko sa akong time, sa akong utang niya, tapos paluno na sad ko niya. Akong plano, akong nauna nga, akong bana nagsugod luya niya, tapos ato tang time na hospital siya, no, hapit mi isa ka bulan sa ospital. Niya, glory to God, kay naaman dito akong anak sa abroad ato, siya nagpadalag kwarta na mo ipa-hospital, akong bana. After ato, na pag lain na akong bana, murag dili na may makabayad sa among mga bayro nun every week man to niya. Nahinaya na nako siya kanang biya nga di na ko makalon. Kaya ato nga time na ato lato nga nay sila Pastora Angela kanang nasangyawan ko niya. Sumala ni nang Kading kasama, dili pa ulahi ang tanan, kung isalig ug unahon nato ang Ginoo sa tanang butang, ilabi na sa atong matag sa tagsa kag kinabuhi. Ingon si Lord ba sa Matthew 6:33, seek first the kingdom of God, ug siya ra gyud anak mo dugang ang tanan. Unahon nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, even sa inigmata nato sa buntag, pasalamatan nato kanunay ang Ginoo. Karon na ang time nga maduol ta sa Ginoo, kay naa ta karon sa in the last days. No, akong giawhag ang mga katawhan nga karon nga time biklonon ang atong kalibutan. Hinaut-unta nga inyo hakining kapupuan ug leksyon ang kasaysayan sa usa ka senior citizen kauban ang ilang pamilya ug paunsa sila karon nga nahimong habugaway ang ilahang kinabuhi pinaagi magakasama sa pagsunod sa pulong sa Dios. Alang sa DXDC Holy Week Special, kini si Radyo Man Dudong Ren Lubosbog, Tatak RMN.